Nunot sa nag-viral na social media post sa kamahal sa presyo sa mga seafood sa Virgin Islands sa Bohol, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mimando sa taga-Business Permit and Licensing Office sa pagsusi kung may mga restaurants bosab sa dakbayan sama sa mga sutukil ang nagpalabi sa pagpasaka sa ilang presyo. Ani ang report. Kung seafoods ang hisgutan, dili ikalimod nga usa sa nabantog nga kananan sa Lapu-Lapu City ang sutukil sa Mactan. Dinhi mamahimo kang makapili sa nagalain-laing matang sa seafoods, magpaluto ug mukaon sa ilang restaurant by the sea. Apan dili ikalimod nga sa nakalabayng mga tuig, may mga reklamo usab sa pipila ka mga customers tungod matud pa sa kamahal usab sa presyo. Apan gipasabot sa mga staff sa restaurant nga kaniadto lahi ang tag-iya sa mga seafoods samtang lahi usab ang tag-iya sa restaurant. Ug ning subli nila karong pagbalik sa operasyon, human masira tungod sa bagyong Odette, mas barato na ang presyo kay usa naman lang ang tag-iya sa seafood supply ug sa restaurant. Para sa una, nireklamo nga, ngayon nga, na-charge sila kung luto, wapahibalo diri. Mo to nga, amo na lang gikuan, giusap ang patakaran. Customer po, kay kansukad, tuwin lang po sila nga, okay naman yung presyo, inigawas. Di man mahal. Karon, ang basihan na lang sa presyo ang matag kilo sa seafoods. Wala na'y cooking charge, wala na usay table charge. Sample kanin maya-maya, 750 ang kilo. Pwede na doon kaluto, tulas hugba. Libre loto na nga, wala na cooking charge. Pipila sa mga customers nga naabtan sa RTV Balitang Bisdak, may padayag sa ilang katagbaw sa ilang order. So far, so good. Very affordable lang yun siya. Nami ilagid. Sa 3,000 pesos nga budget, may tulo ngadto sa upat ka putahe na, depende sa klase sa isda ug mga kinhason. Samtang usa sa mga tag-iya sa sutukil sa Mactan, may pasabot nga magdepende usab sa supply ang presyo sa pagkaon. Kay layo man ang komprahan sa mga manindahay sa Virgin Islands, masabot ra usab nga mas mahal ang presyo. Sama na lang nga mag-usab-usab-usab ang presyo sa isda depende sa dagan sa panahon. Dili man pagkuan sa tao no, usually jud kanig yung dili mo bayad mo gyud kusog mo reklamo. Kay kung tinuod pa nga ang katong nagpalit ang nagbayad nga kuan jud siya sa price pag kuha order pa lang niya mangutana naman kadaan pila na. Gidasig usab niya ang mga customers nga mas maayong mangutana daan sa presyo sa dili pa mo order. Okay para nako, okay ra man sa to para atong salat to daghan man pud daw to. Direkto dili ko ta umaungon nga okay jud ang tanan nasa price ato nga sakto ra. Sama sa para atong sa ilang giingon nga saging 900 ang nabayran kay daghan man pud ilang di-order. Ya tulo 100 good. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mimando sa taga-Business Permit and Licensing Office sa pagsusi sa mga restaurant sa dakbayan sama sa sutukil kung wa ba sila magpalabi sa pagpasaka sa presyo. Na ako'y standing order ato pang istrakan ang ato ang business inspection team to check and nanawagan sa ta ug naa magani mga nagpataas sa ilahang presyo, please isumbong sa ato ang buhatan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.